Dahod sa amahan sa kalag sa atong parokya sa Immaculada Concepcion sa atong lungsod sa Katigbian, Father Alex Nalitan. Uban usab sa atong mga pari, salamat sa Dios nga sa kabisi sa atong adlaw karon. Nay upat ka mga pari, ako ikalima nga nakalusot gayod dinhi sa atoang concelebrated mass nining atong piyesta. Andi sa kilid atong mamahandi sa diocese si Father Prem Supremo atong diocesan economos niya usab dinhi ang kura paruko sa atong silingan nga parokya sa Hanopol, Father Lito Sumudong, usa sa mga pari sa seminaryo formator Father Joshua Florinosos, ug nay bag-ong hingabot asar bato ahong classmate ni naho kini sukad sa unang tuig hangtod sa ika-11 ka tuig sa seminaryo ang kura paroko sa Kawayanan nga karon buaw puy rabuyag murag pinasagdan sa kusina. Father Victor Joseph Toralba, himsog kaayo samtang ako galunos o gakaniwang. Mga opisyalis sa atong lungsod sa pangagamahanang sibil headed by Mayor Mandin o mga sakop sa Sangguniang Bayan o mga lumilihok sa panggobyerno sa LGU, mga opisyalis usab sa simbahan PPC o PFC, katawhan sa Dios ning hatong lungsod, mga nanguliay o mga bisita, kitang tanan nga nanambong nining mong misa konsilibrada, katawhan sa Dios, mayong buntag kaninyong tanan. Happy Fiesta! Viva Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion! Hatagan nato sa mahal nga ang inahan sa usa ka masipang pakpak. Gamay nga pamalandong sa Ebanghelyo karon o sa atong kasaulugan ni ikaduha nga Domingo sa Adbiento. Og naminaw tag maazo sa Ebanghelyo karon, daghang mga pong nga karaan nga gigamit pag-ayo nga naghulagway og parte og mga karsada. So taga DPWH so hito mo ani nga term o kamo mga kamaniro kay karon daghan kayo mga term nga gigamit sa Ebanghelyo karon nga inyo kanunay nga madunggan. Lima ning atong madungog sa Ebanghelyo karon. Primero na ay pong dinhi mga tiguang kasabot pamuani. Hawani. Hawani ang dalan sa Ginoo. Kasabot pa mo hawan? Samay pormag hawani. Og nay kamunggay dinhi, hawani ng kamunggay kuhai og saman kuhai itong tugdan, ibilin tong dahon nga may imong utanon. Di ba? Og yung hawani ning nataran hinluig sagbot, kuhaan ang mga kahoy-kahoy, hawani ning nataran kay ani ta mag-program. Sunod, napailaing term nga midulawom na kining giingon og hapsaya ang mga gansal-gansalon. Kasabot mo say gansal-gansalon? Mga batanon, di na mo kasabot, no? Mga tiguang, samay porma gansal-gansalon. Kanang gansal-gansalon, kana bang o magamit man ni dili lang sa juta or sa kalsada, magamit po ni sa naong. Kanang gansal-gansalon, kana bitong naong nga di madag bullet o pulbos. Di isang pag-usa ka balding pulbos, ibang di jo madah hagas-has gyapong naong nga. Kanang daghang bitong bugas nga dagko jay uwat na hinglawom tong uwat. O dyan, ngana ni mo, murag bangguran o balanghoy mo dagway. Maunay gansal-gansalon. Magamit ko na, wala na nagamita ro sa mga bagong tubo, gansal, ganana sa Ebanghelyo karon. Unya, tulira, kasabot na mata na, tulira, pataga, abonohe. Lima ni kapong nga naghulagway sa usalang ka realidad. Hawani, abonohe, pataga, tulira, og hapsaya ang gansal-gansalon nga agianan. Unsa may buti pasabot niini sa atong kinabuhi? Of course, ang gipasabot ani mga igsoon sa Ebanghelyo, dili lang hisgot og daan or kasada. But hulagway kini, this is a metaphor sa in English pa. Hulagway kini
sa usa ka kahimta nga diin gitawag kita karon ni San Juan nga magbubunyag paghimo. Unsa man ni kining maong hagit ni San Juan magbubunyag ang pagtul-id sa atong kinabuhi. Amen. Narabay panultihon giingon, the most difficult project kuno sa kinabuhi nining kalibutan na ang pinakalisod ko ng project sa kalibutan, di man na magamag tulay sa John Ramana. Dili na magamag airport sa John na sa mga engineer. Dili ni magama og dam, dili na lisod kuno nga project. Kay baw mo unsa kuno'y pinakalisod nga project ang pagtul-id o kinabuhi. Mao di kuno'y pinakalisod nga proyekto sa kalibutan o sa atong pagkakatilingban. Unsaon nga matangtang ni mga gansal-gansalon ug matul-id ni mga liko-likong bahin sa atong kinabuhi ug mapatag kining mga libaong. Kasabot mo mog libaong. Libaong kanang-ana, di ba? Libaong. Daghang libaong sa atong kinabuhi. Daghang gansal-gansalon sa atong kinabuhi ug daghan ang angayang hapsayon sa atong kinabuhi. Matud pa sa usa ka libro nga gitawag og Preparing the Way of the Lord, panahon sa Advent. Duha ka butang mga igsuon ang kinahanglan kuno natong hapsayon, kay og di kini mahapsay makadaot kini o makababag kini sa itong pagpaabot sa Ginoo. Una, giingon dinhi sa maong libro, una natong hapsayon o una kuno natong tuliron kining atong gitawag og kabubuton. Kabubuton. Di ba mo yung kining tawhana maadjog kabubuton. Sa may porma og taong maadjog kabubuton. Sa may porma og taong maadjog kabubuton. Kanang magpabaylo og naay mamahilo. Maadjog nagkabubuton. Kanang manghatag og lawngon sa Pink Princess og sa milyona o jadi ni sa pabayran. Mo nay maadjog kabubuton. Kanang tao nga di isibog ng mohon og utlanan sa juta, mo nay maadjog kabubuton. Kanang tao nga mamista gihapon bisag wa imbitara, mo nay maadjog kabubuton. Ngayon pa dungog pa din. Mahinungdanon sa pagtulid nato sa itong kinabuhi una sa tanan ang gitawag og kabubuton. Gitawag kana sa Tagalog og loob. Kagandahang loob, kabutihang loob. Ang kabubuton manggod nagtangag naglain-lain nga mga hulagway. Ang kabubuton nag-apil-apil na sa kabubuton kanang gitawag og batasan, gawe, taras o kinaidya. Ang tao gani nga di maadyo kabubuton, daghan ang kontra. Kabantay mo? Ang tao nga di maadyo kabubuton, katapusang haligi sa simbahan kontra nimo. Tinuod na. Kabantay mo kanang daghan tag ikabangi, ikasungi sa kinabuhi, mo gamay imong kalibutan. Kanang di ka maadyo kabubuton. Labi na siya, di ka maadjog kabubuton sa kauban ni mong pudyo o kauban ni mong trabaho, mo gamay imong kalibutan. Mo na kinapaitan ka ng kauban mong trabaho o ni nangaguba inyong kabubuton. Tagabantay mo, mudong ka sa CR, kay kihion na kakaadyo. Tuwa po dito imong kauban sa opisina kontra nimo, di ba? Mapugos kag kamang atong ilawong sa baol, aron di mag-abot ang inyong hampananaw. Nga na, lisod di maguba na itong kabubuton. Musakay kita kag Fatima, musakay kag DMTC or series padong og tagbilaran. Iniglingkod nimo sa sakyanan, naapo diha imong ugangan nga di nimo ikasinabot, mapugos kag sakay para Claren, bisag wa kay tuzo dito sa Claren. Kay murag di madaog magtapad ni pa rin ang ugangang tihik pa sa tanang nangamatay. Lisod ning kabubuton. Magubagan ni kuno ang kabubuton sa tao. Dili na matulid ang iyahang kinabuhi pagdawat sa Ginoo. Mabitaw nga pagkatao sa Ginoo kuno, ingon ang mga anghel, himaya sa Dios dito sa langit.
o kadait sa iya mga tao dinhi sa yuta. Kantahon dito nagbisa panahong ordinary Sundays o mga piyesta. Peace and goodwill to all men and women. Goodwill, kabubuton. Susiha na ito mga kabubuton diha. Kay basig na nga panos na na. Parihas na nagkusahos nga wa matarog buwan kay gauwan giod na ginagmay na nanay balingad suod an ato mga kabubuton. Lisod ang ato mga kabubuton og maguba makaapekto na bisan sa atong tulumanon sa pagsimba sa Ginoo. Kinumdum ko dayo sa kaparokya sa Luzon nga Biyernes Santo sila ga-live sila Stations of the Cross. Unya, pag Stations of the Cross nila, tinuod nga Hesus tao, tinuod po nga sundao. Murag drama ba? Kontra tong Hesus sa tinuod nga kinabuhi, silingan man sila. Kontra tong Hesus o gatong sundao, nga Romanhon nga mo'y mulatos ni siya. Tinga siya kay pag-practice, di pa matato, ginagmay ramang latusa. So sa aktual na pag Biyernes Santo sa plaza, sa simbahan, kay si Hesus kay di man kasuko kay Hesus go ka latiguhon mo sa taman-taman atong sundao kay kontra go ni siya pa baghang bunog matay di man jud ni maoy gipraktisan di na man jud ni siya magwanta kay gilatigo no man sa taman-taman kay kontra di man siya kasuko kay Hesus man pero muna naman sakita daghang tao say nahitabo gibundak sa Hesus ang iyang cross nakigsinumbagay sa sundao na makpak po mga tao, kana mo'y Hesus na musuko, kana mo'y Hesus musuko, Diyos. Di palupig, kana mo'y Hesus. Lisod ang kabubuton o mga wa nato. Mo nang hapsaya ang gansal-gansalon nga bahin sa imong kinabuhi. Mo nang unod sa ebanghelyo karon. Unahaw na og hapsay ang kabubuton. Kay maazo gani imong kabubuton, maazo na tanan imong kinabuhi. Manghatag na ka, mo paambit na ka, managad na ka. Importante ang kabubuton. Di gani na to mahipno ang kabubuton, gansal-gansalon ang atong kinabuhi. Karon hapit na may Disyembre. Gasugod na may mga pari o saka among uric, among kolesterol o among sugar. Kay kada adlaw, Christmas party. Daghan. Unya, exchange of gifts. Muna problema karon kay daghan ang jamoy, yung pader jamo ko'y kwarta karon kay wa ko'y ikapalit og exchange of gifts. Ang focus karon sa exchanging gift, material nga butang. Pero kaya ba o unsay pinakanindot nga exchanging gift karong Christmas? Magbinayluay tagpasaylo. Muna'y nindot nga exchanging gift. Ayaw na mga butang ka na mga stapler nga di makadaog o bala o nimo. Focus man ta karon sa material nga butang, pero naay piskay nga exchange of gifts nga angay natong pagkadakan. Magbinayluay tagpasaylo. Magbinayluay tagasa sa kalinaw. Magbinayluay tag maayong kabubuton. Kinapiskayan na nga exchange of gift. Amen? So kamong why ka exchanging gift kita. Pag-exchange sa mong pasaylo. Pag-exchange na mong smile. Kamo mga bana nga di mo smile sa inyong asawa. Smile mo. Kamong asawa nga gamugot ra kanunay na inyong dagway murag kaha nga nabuslot. Smile mo sa iyong bana. That is one of the best exchanging gifts sa atong kinabuhi. Kay usay ang atong focus naara sa material nga mga butang. Sa dito pa ko sa lungsod sa Loon, bago kong pare sa Loon, Bohol. Nganong December, mapura lagi kay exchanging gift kay tanang organisasyon imo mang apilan. Unya, ang ilang exchanging gift ato 2007 mako na sa Loon. Bata pa ko. Unya, tag 100 ilang exchanging gift usa ka religious organization. Sabot nila tagatos ang exchanging gift, why labot putos. Kay kanang rapper mapoy awayan kay apil mapagbalanse ng uban. Balag stapler, scotch tape, balansihon po do. Si tinta na lang may suod. Kay ag 30 giapil ag rapper o ag karton. Pagkaugma Lunes, ako'y gamisag buntag, kami pa tong Father Goder namatay na. Di usa ka manimbahay nga sak aktibo po sa simbahan gayaw-yaw siya.
Pag magmisa no diya sa Kriste. Padre din ako maapela na sige, alkansi ko sa akong regalo. Gliman ka padre hing uli hong anak gikag Taiwan. Hinghatag ko kaldirong dako. Dabaw pa sa usang gatos. Pero kay baka kung sa'yo nadawat padre, luwag na tulingay. Di na sa ko maapela na sige. Nan, ug mao na magkaguba sa tong kabubuton na exchanging gift, asa naman taan punita. Ang pinakamaayo nga exchanging gift, pag binayloayog, spiritual blessings. Blessings of peace, goodwill, reconciliation, forgiveness, and love to each other. Buhata na kay mao na makatabang usahay, ug mao na di kay usahay makatabang kanunay, unya mao na makalimtan usab sa ato nga kinabuhi. Ikaduha og katapusan. Aron mahapsay ang mga gansal-gansalon nga bahin sa tong kinabuhi. Angay da po nato tan-awon gawas atong kabubuton kining gitawag og gipakadak-an nato. Awa mo kasabot aning gipakadak-an sa kinasilaan ni kining iyong prioridad. Kanang prioridad o priority di na binisaya. Ang binisaya o po nga priority is gipakadak-an. Priorities. Sa atong kinabuhi mga igsuon, usahay ang makababag na to, aron di na to mahawan ang dalan sa Ginoo. Kining lahi ang atong gipakadak-an. Ang atong mga gipakadak-an o kining giyong priorities makababag na to usahay sa atong huwat o pagpaabot nga mahinangpon sa Ginoo. Pananglitan. Ug ang pakadakan usahay sa tao ang beauty. Usahay bitaw sa kalibutan karon na change ang focus. Ang superficial ug artificial beauty mao na may gipakadakan. Unya wa na ang gitawag og inner beauty. Makalimot na pagtan-aw sa unsay tinuod nga beautiful sa atong kinabuhi. Piskay ng mangarti. Kamu pangarti mo. Kay usahay manimaho na tang tipaw o inigsimba na to. Mo bitaw di na mudog na tong bana usahay kay baho tang tipaw o, baho tang house, baho tang mukat kanay magsigig ligid-ligid og ite. Adyaw mo kalimot og pangarti. Pero adyaw jud pasobrahe. Masobrahan gani imong pagpangarti nga murag di na ikaw ng tawhana. Mawa ka sa concentration, unsa bagyod ang tinuod nga beauty. Kay kining atong naong maora man jud ni. Mao man ni. Kami bitong Father Victor classmate man mi. Sugad grade 1 hangtod sa college. Usabay sa akong gimahayan nga murag dugay ko naka-overcome. Sugad mag grade 1 hangtod ko na pare, wa jud ko kasuway Prince Charming. Bitay wa jud bay. Nang apiki jud ning dagwaya ug wa pa ni mapare. So bidaon yun yung dagwaya. Nagwa ko kasuway ng Prince Charming. Pero unsa man ang tinuod nga prioridad nato sa kinabuhi. Pangarte, pero adyaw pasubrahi. Kaya uban, utruho naman po ang ilong. Og lapad ang ilong, patubuo naman po, nahimo ranon og bike, putsukan, tanawon. Adyaw na po pasubrahi, nga murag di na ikaw sa mong kaugalingon. Og morina ta, at siya na sigihig ngos-ngos, nga mura na kakaputi ag panas, nga di na kamailhag ikaw. Kanindot ang panit na to nga tabunon. Ingana ning kinabuhi. Unya, kayong mapokus ta sa artificial nga beauty, mawa ang atong inner and genuine beauty. Kanang gitawag og maayong kabubuton. Pero bitaw karon sa may nahitabo, daghan karon ang mga bahay nga puno og series lights. Piskay man na. Ang bintana na puno og series. Ang hagdan na puno og series lights. Ang plato o ang mga jahong puno og series lights. Pugan og manok na ay series lights. Bawol og CR na ay series lights. Piskay man na. Ang makamaot ana, kung landag imong bawol og CR, landag imong pugan og manok kay naay series lights, ngiob imong kasing-kasing kay jamo po kay silingan. Dihan dapita mawa ang tinuod nga kabubuton. Piskay ang magpalandag og bahay kay Pasko ron. Pero kinahanglang landag pud atong kasing-kasing.
Naon saon magpagalandag sa atong kasing-kasing. O kay Disyembre maron daghang manaygunay, tupoy mga irong dagkog baba giatan pa atong pultahan sa bahay kay mohanggab atong mga bata nga nangantag, joy to the Lord is Lord. Mercy, mercy, mercy. At iro ni song dako nagan to mga bata nga hagbong atong imbornal kay ipangpudog iro. Asa mga tumaayong kabubuton. Ang mahal nga Birhen Maria ehemplo sa usa ka tao nga maayo o kabubuton. Kanunay sang abli sa mensahe sa Dios. Kanunay siya nga nagmatuto sa iyang pagtuo nga sa kanunay iyang gipuy-an iyang kinabuhi ngadto og alang sa Ginoo og sa katawhan. Mo nga gitawag ang mahal nga Birhen Maria og inahan sa kaluoy. Mother of Mercy, gipanamkon nga walay buling sa sala. Maayo ang iyang kabubuton o ang iyang gipakadak-an ang mga butang nga iya sa Dios. Maningkamot kita makatag-ing sa mahal nga Birhen. Happy Fiesta! Viva Nuestra Señora de la Inmaculada Concepción!